Oy, kasagaran karon sa mga tao kung magpa-photocopy is ilang iingon is magpa-Xerox. Unsa nang Xerox? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Kanang Xerox mga kaoy nation, brand na siya. Asa na siya gikan ug nganong niusbong na siya og nisikat sa tibuok kalibutan. Ang Xerox giimbento ni siya sa usa ka Amerikano. Usa pud siya ka physicist ug usa ka patent attorney. Siya si Chester Carlson. So siya ang nakaimbento aning gitawag na electrophotography katong 1906. So kung maingon kag electrophotography, mao ni siya ang process or proseso sa pag-produce or pag-copy sa usa ka document. Na mao ni siya ang gibasihan karon sa gitawag na photocopy. So nakauna ani nga imbensyon si Chester Carlson katong 1906. So kini siya si Chester Carlson, luoy pud siya kaagi katong gamay pa. Tungod kay siya lang nagpa-eskwela siya ang kaugalingon, nanarbaho pa jud siya. Then siya pa jud ang support sa iyang parents nga nasakit. Pero likod sa iyang pagpaningkamot is nahuman niya yung pag-eskwela katong 1930. Nakagraduate siya dito sa California Institute of Technology na naay bachelor's degree sa physics. Kaya mo makita, nagbunga ang pagpaningkamot ni Chester Carlson. Pero pagka-graduate niya, wala gyapon siya giswerte kay diha ni gawas ang gitawag na Great Depression. Pero pag humani ini is nakatrabaho po dayon siya sa usa ka kumpanya. Kini ang Bell Telephone Company. Diri sa kumpanya nga iyang gitrabahoan og gisudlan is naka-encounter siya og kinang gitawag nga problema. Butang siya sa patent department in which diha ang department is nay mga document na dapat i-reproduce or kapihon sa another document or papel. So diha grabe iyang problema nga natagamtaman kay dugay kaayo kay ilang gamit sa una is kanang gitawag ra na carbon paper. So mao to ang una na problema nga na-encounter ni Chester Carlson. So kini siya ni padayon po siya eskwela sa law. Eskwela siya sa pagkaabogado sa law school in which nagka-problema gihapon siya didto. Tungod kay ang mga libro isud pa kayo paliton og dalhon sa balay. So ilang ginabuhat, ilang ginakopya og mano-mano. So grabe kataas, dugay kayo mahuman ang pagkopya. O kana siya, yan ang natagamtaman nga problema. Ayong nahuna-hunaan nga magbuhat siya usa ka machine no para mo-solve ana nga problema. So katong 1938 iya jung naimbento ang gitawag na electrophotography. So kini siya electrophotography, so mo siya ang machine nga maka-produce og another document no sa pas-pas nga pamaagi. Gamit ang electrostatic charges og dry powder toner. So kini siya gwapo kay nga imbensyon ni Chester Carlson no kay yang naimbento ni siya nga machine is nahimong pas-pas ang pag-reproduce, pagkopya sa laing document sa usa ka document. So kini nga imbensyon iyang gihanyag sa mga kumpanya pero gi-reject ni siya. Sa unom ka tuig nga iyang paghanyag sa mga kumpanya sa iyang naimbento is niabot og 20 ka kumpanya ang ni-reject sa iya. Hantod na usa ka kumpanya sa New York City ang nakapansin sa iya ug gidawat ang iyang imbensyon kini ang Haloid Company. Small company ni siya dito sa New York City. So kaning Haloid Company nakita ang potential sa imbensyon na electrophotography ni Chester Carlson o gisuportaan niya kini. Ug katong naimbento niya na electronic photography is gialisdan og pangalan to xerography. So naa na gitawag nga Xerox no kaning Xerox gikan siya sa word na xerography. So gi-shorten siya nahimo siya og Xerox. So, karon sa panahon karon medyo nawa nang gitawag nga Xerox nga brand no. Ang sikat karon is kana na lang generic name na Xerox magpa-Xerox. Pero kanang Xerox jud is brand na siya. In which karon nawa na or hapit na nawala. Tungod kay daghan na po yung mga kumpanya nga ni usbong mga bag-o nga brand na design ra pod og product sa Xerox kana makapa-photocopy og mga document. Sige mara to og daghan kay salamat sa pagtan-aw. Bye. Follow for more.